trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Karon ang ikaupat nga Domingo sa Adviento, ang katapusang Domingo sa pagpaabot sa dakong kasaulugan sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Sa dihang nakabalita si Maria nga nagmabdos ang iyang paryente nga sa Isabel, midali siya pag-adto sa Hudiya aron pagtabang kaniya. Gipakita ni Maria nga ang tinuod nga pagkasulugoon sa Ginoo kinahanglan ipadayag diha sa pag-alagad sa atong isig katawo. Tungod niini, gitawag siya nga bulahan sa tanang mga babay. Sulod ning santos nga misa, pangayuon ta nga sama ni Maria, mabulahan usab kita pinaagi sa atong pag-inalagaray sa usag-usa. Sa tumang kahinangop, palihog manindog alang sa pagsugat sa atong manunubos. Ani kami siyas, kani muna gandong, ikaw man ang paglaon, kanang magluwas, manunubos. Umalikang kamitgitan sa yuta, payagi sa imong grasya. Umani kami siyas, kami kanimo na gandong, ikaw man ang paglaom, kanahong magluwas. May ikaupat nga Domingo sa Adviento, atong dagutan karon ikaupat nga kandila. Kining kandila ang gitawag ni siya Shepherd's Candle. O ang iyang simbolo mao siya ang the candle of peace sa kalinaw. Yung duman ang mga anghel ni awit mag-ingon himay sa dito sa langit o kadait. Glory to God in the highest and peace on earth of goodwill. O mao ni nga ang kandila ang daguton karon nagsimbolo kini og sa kalinaw nga mao gyud sa unya inig abot sa Ginoo diha kanato. Atong dagutan ni ikaupat nga kandila. Thank you. Ani kami siyas, kami kanimo na gandong, ikaw man ang paglaom, kanamong magluwas. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Mga igsoon, pero maandi kita pagsaulog ng Santos nga Misa. Yung tamaan ko na to ang gasa o sa kalinaw, peace. Kaya maandam, madawatan din mga igsoon, ato hinusulan o basulan ng atong mga sala. Emmanuel,
sa Dios magagagahom sa tanan, pasaluan ang ato mga sala dalung adtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, pinaagis pagpahilo sa anghel, nasayod kami sa pagkahimong tao ni Kristo imong anak. Ibubo ang imong grasya sa among kasing-kasing, o pinaagi sa iyang pagpasakit o pagpakamatay sa krus. Dada kami nga sa Maya, siyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhig hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Ang tanang gipamihag, mamauli sa ilang nasod, ug harian sila sa Ginoo nga atong Dios. Ang unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Mikias. Atong paminawon. Katawhan sa Jerusalem, panagan kamo, kay misulong na ang mga kaaway. Giatake na nila ang mga pangulo sa Israel. Miingon ang Ginoo, apan ikaw, o Bethlehem, Ephrata, bisag ikaw labing gamay nga lungsod sa Huda, anha magikan kanimo ang usa ka hari sa Israel, kansang kagikan sukad pagayud sa kakaraanan. Busa itugyan sa Ginoo ang iyang katawhan sa ilang mga kaaway, hangtod nga manganak na ang babaeng nagbati. Unya ang tanan niyang kadugo, nga gipamihag mamauli na sa ilang nasod. Inig-abot niya, harian niya ang iyang katawhan sa gahom nga gikan sa Ginoo, ug sa kahalangdon nga gikan gayud sa Ginoong Dios. Magpuyo nga layo sa kadaot ang iyang katawhan sa tibuok kalibutan, muilaman ang iyang pagkagamhanan, ug madala siyag kalinaw. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, pabalika kami kanimo, pakita kami sa imong nawong, ug maluwas kami. Magbalantay sa Israel, pamatiagikan sa imong trono, diha sa kirubin padanag, dasigang imong gahom, ug umari karon pagluwas ka namo. O Ginoo sa kagahuman, dungawa kami pag-usab gikan sa langit, ug tan-awa kami at imana pag-ayo kining parasan, ug bantayi ang gitanom sa among kamot nga tuo, ang anak sa tawo nga imong gihimong magusganon. Matabangan nun tanimo ang tawo sa imong tuong kamot, pinaagi sa anak sa tawo nga imong gihimong makusganon. Unya dili na kami
mupahilayo kanimo. Tagay kami bagong kinabuhi, ug sampiton namo ang imong ngalan. Ginoo, pabalika kami kanimo, pakita kami sa imong nawong, ug maluwas kami. Giilisan sa Dios ang karaang mga sakripisyo sa bugtong sakripisyo ni Kristo. Ang ikaduhang pagbasa, kinutlo gikan sa sulat sa mga Hebreo. Atong paminawon. Tungod niini, sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan, miingon siya sa Dios. Dili kabuot sa sakripisyo ug mga halad nga mananap, apan gianda mo ako og usa ka lawas. Wala ka mahimuot sa halad nga mga mananap nga gisunog didto sa halaran, o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Unya, miingon ako, ania ako o Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Sumala sa nahisulat, bahin kanako diha sa libro sa balaod. Una sa tanan, miingon siya, dili kabuot ni mahimuot sa mga sakripisyo ug mga halad nga mananap, o sa mga halad nga mananap nga sunugon didto sa halaran, ug sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Gisulat kini niya, bisan kung kining tanan mga sakripisyo gihalad subay sa balaod. Unya, miingon siya, ania ako o Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busa, gisalikway sa Dios ang tanang karaang mga sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Tungod kay gituman ni Jesucristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas sa makausa lamang ug alang sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Wala madugay, nangandam si Maria ug midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias, tinangumusta kang Isabel. Pagkabati ni Isabel sa pangamusta ni Maria, milihok ang bata sulod siyang tiyan. Unya na puno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang mga babae. Bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga biduaman kanako ang inahan sa akong Ginoo. Kapag adungog ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak.
bulahan ka nga mituo nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Last 2 days na lang. Sa basket panig, ingon na last 2 minutes, Pasko na. No? Pasko na. Magigsoon, nana atong bisita, naana tayo bisita. Nagtuktok na sa pultahan. Ingon ni ini, nak-nak. Why tao? Nak-nak. Jesus. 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 Pasudlod ba ka nimo si Jesus sa mga panimalay? Padayon ba ka nimo? Would you welcome Him? Wa ba kay babag nga diin siya makasulod sa inyo? Mangisun, ni pila ka mga adlaw ba? Pagkabisi ng mga pare yun, no? Kami sa Regal Diosos. Ibaw ka nga, matag-adlawon, misa, kada adlaw, kay mga major masses man, andam juga gwalik yun, kada adlaw sad. So, makinahanglan kag pahuway, Pasko god daghang kay kalihok ang parokya. This conjure, it's tiring, no? Well, we need rest. Diyang nagpahulay ko, dago ang siesta ba? No? Ako sa itong, nakikita ako sa gihandura o kang malandong ba, ang kining ibanghilyo karon, no? Ang kahulugan ni ini ba? So, resting, I was reflecting about this gospel. No? Pastilan nitawag man na sekretary, Nyor, na kumpisyon, sus, lami ipahuway, yan mo pag nagmamalandong pa ka, mo pag baldag yun ba? Pero saman, duty man na. Kung debater di ko, kalamig yun, hindi mo pag mapuspon. Yung ko nga, di pa, hapit na matay, di pa. Lisod-lisodan yun, lang latang adto yun. Dito ko, akong gibisitaan akong giadto ang masakiton. Tulo, Jesus, kumatos naman di ay. Muna magyong ni Anhi Jugo. Muna akong ibuhat, akong ihatag, ako siyang ipakubisal din ni pagiha. No? Kaya muna, makuan man siya, naginawa man siya, niya, makadungog mo na sila. Muna ako lang gulitan niyang kamot, niya nag-ampo. Ako siya ipasabot. No? Upisal, paminaw lang. No? Pasuli imong sala, nagbasol ka, pislita lang kong kamot. No? Salamat kay ni pislit o gamay, muna ako sagaan siya upag upisal, ako siya gi-absolusan, ipasa ang absolusyon gihatag. Yaguman, gihilugan siya. Gihangyo na ko ang tanang mga nas pamilya to pray over. To pray over. Pagkuman ni Ana, kita lang ko siyang naong, no? Ngani agas na mga luha. Pero doon na gamay pahiyong siyang ba. It was really touching, no? Nga, pag ulit ako sa gubinto, namalandong ko pahin ko. My God. Namalandong ko kung si kahulugan sa Ebanghelyo. Pastilan, ang Ginoo gitudloan ko, mauning kahulugan sa Ebanghelyo. Nga siya dadon ngadto sa mga tao na ginahanglan kaniya. Dadon siya, haron siya, muhatag og kalipay kaluwasan. Bringing Christ. Walang ko murag nalipay ko, pero ang kalipay sa naong nakita na ko sa, in fact, kumatos na undying. He was telling me, mauni kahulugan sa Ebanghelyo karon. Nga kita will go out of our way to bring Christ to others.
Sa Ebanghelyo, kita man kanang mga istorya, no? Si Maria, no? Nibisita nga to ni Isabel. Niya, si Isabel sad, no? Malipayong kayong ni welcome. Gani, malipayong kayo sa siya, sa bata siyang tiyan, ni ulpot sa kalipay. It was a beautiful encounter, mga isuon. Maunta gini niya, maunta gini ito, kita ba? Ito pag-ampo. Nakita ito Kristiyanong kinabuhi ba? Nakita nga, doon ito'y pagtuo ba? Doon ito'y Ginoo. Malipayong kita itong mo share nga ito sa uban. Unya usap kita sad nga we should also welcome always the Lord in our lives. Pung pa ni Mother Teresa, ang komentaryo ng Ebanghelyo haba, nga si Maria ba, may kagon kaayo nga ni adto ni Isabel. Layo kay ng lugara, piligro kayo pero maikagon kay siya. Siyang rason ko na mao kini. Ang kasing-kasing ni Maria puno magos kalipay, full of joy. Tungod kay ang iyang kinabuhi, ang iyang lawas, puno sad ni Kristo. Si Kristo walang diha siya sa bakan, naas iyang kasing-kasing. Unta gini ba, nakita ba sa atong pagpaambit sa uman ba, nga puno ta sa gugma sa Ginoo sa kasing-kasing, we share to others. We share. Paambit ta. Iba baga, ni panahon na ba? Ambot ka, tingali, ubay-ubay na ito, nakapaambit na yun, no? Wala ba ka nang, mga pobre na, naghatag ito ka ng package of joy, no? Mga sakiton, mga pinuriso, mga kabos, no? We do that, no? Sharing the spirit of Christmas. Nindot kayo na, no? Pero may lang tadi lang ko ito ba nasa ba, no? Nakasuay sa mo kita wag to go out of your way sa lipas mga tao nga inyong ikabangi ba. Inyo siyang atwato sa mo dito ba nga, bring that love and forgiveness ito ni Kristo. Tingali, mas importante kaya na siya sad. Na we go out of our way ba. Kanasad. Inunod ko sa ka pamilya nagparty sila ba. Christmas party ito. Diin, andam na kita na, nagdanat sila ng mga gifts, nilang mga baon, no? Nilang mga kalihukan. Di andam na tanan silang pamilya gyud. Yung amahan, pagkabos amahan, yung amahan, o andam na mo tanan na, isa huwat sa doon ako'y kwaon, doon ako'y laktong doon ako'y kwaon. Lipay kay sila, abing tuos sila nga, pinaskuhan na gini siya. Nagpaabos sila, pila ka oras yun. Inaabot ang ilang amahan. Pas silang ilang gidas, ang gidas ang mga nakita nila, ang ilang mga igsuon, nga nang luod, at itong una, ugwan agyod tinggi sila. Maode iyahang giadto, o gida. Uningon sa kinahanglan ni agini siya. Kaya di kita kasurug sa Pasko, without celebrate Christmas, kung dilin siya uban ka nato. Ito sa beautiful Christmas, nga sila diha di conciliation, mahinangop sila, and there was joy in Christmas. Mga igsoon, we need that visit. Labi pa ka ng kasiya sa bisita. Also, aron may tabo ka na, kinahanglan kita visit tingali nga to sa Kupisalan. Aron sa dito sa Kupisalan, ikuman ni ana, ato yung masaulog ang tinuod nga Pasko. Di lang ka na, si Ebanghelyo karon, di lang kasi manibisita, si Elizabeth siya ni welcome sa Diyos ni Jesucristo. Sa bata ni Maria, ni welcome sa Diyos. Umaunsa kita Diyos na sad, no? Nga mo ni welcoming kita sad sa itong Ginoo. Welcoming. Daghang opportunities the Lord will come to us. No? Di lang ang Ginoo. Karong panahon na, daghan kay mga nato. Mamasko. Ang pangutana, do we welcome them? Lahi pa ka naman kinugos, kadaghan kayo. Usa man ta. Ato bangon, umutago ta. Kaya marunong usahay. Tungos kadaghan, murag. Do you welcome them? Kanang manaygon.
parokya ba? Doon namin panaygon na mo, lahi. Dili mi mamili 15 mga daton daygonan karon makakwarta. Ang panaygon mo, piliin mo itong labing mga pobre kay manghatag ni. Mao na styles panaygon. Nagpili ang ginawa sa mga sabli ng aton, dami bugas sa tanaan na ba. Yung sa kabayan mo giadi doon, nga pobre dyan kayo, nanaygon mo, kanta. Pag kumagkanta, yun, maayo, ang bata may nanambo, yung bata. Dahil, asa man maman ni mo? Ako sa tanawon ha, tanawon ko luya, ni amas mabal luya kuhan. Nibalik ang bata, yung mama, wasa dere. Ingon, dili man dahil ka nang doon naman may ihatag ba? Nangantay, doon may ihatag ninyong pinaskuhan. Ang bata, lakaw na siya. Ako tanaw ha, di ba mama ha? Ingos mama, abot ako na siya. Basta lang. Iba ka, it's about time nga Christ comes to us sa Pasko ba? No? May unta sa gyudat, no? Lipa ka na nga mga isuon na ito, bitaw nga nagkabangin ibitaw sa, no? Mga gini panahon nga, we welcome each other in reconciliation and forgiveness. Iti man ibaya po pas Ginoo, nga kini silang timawag kabos bisag makasala, kabuduol ka nato. Siya biya kani. So, mingon mo, welcome Christ, welcome kita sa isig katawag yun. No? Welcome kita. Naabitay ka ng tradisyon, nakibaw mo, ano yung kinigitawag og panunuluyan. No? Panunuluyan. Panunuluyan. Bitaw ang atong iriinak, bitaw itong kanahitabo ni Jose Maria ba nga nagsabak na si Maria, mananuktok sa balay. Di balibaran, no? Balibaran, hantod dito sila tuloy sa pasungan, kaya wa may kapaingnan, no? Mga igsuon, mao gini ang nahitabo ni karon, no? Timan the Lord is visiting us, no? Nanuktok sa to ang kasing-kasing itong panimalay. Nga doon na ba siya kapuyan? Abamutana, mo lagi ni may lugar ba diha sa inyong kasing-kasing siya? Makasuod siya, komportable ba ka ang ihang kahimtang? Ang comfort yun, gipangayo sa Ginoo sa itong kasing-kasing, dili unsa ka nidot imong balay, unsa ka malamig imong pagkaon, dili. Ang iya, mo feel welcome sa, komportable siya kung sa tuktok siya panimalay, i-welcome na to, diin, dihas panimalay, na ang pamilya naghigugmaay, naghiusa, nagtinabangay. Anha siya, makasuod, bisag ang pamilya, ingon ka pobre. Ingon ka timawa, basta na ana. There, the Lord is comfortable. Ingon ko, last 2 minutes na lang, ang Ginoo mo, abot ka nato. Kung modayon siya ka nato sa kasing-kasing, ato siyang welcome, then for sure, we could have a Merry Christmas. Amen. Nagato ako sa Dios, Amahan magagagahon sa tanan. Mabuha sa langit o sa yuta. Ngayon sa Kristo, yung anak, ibugtong Ginoo nato. Unamon sa lalang sa Espiritu Santo. Yanag ni Maria Kabirgen. Isa lilikos Prinso Relato. Ilasa sa krus na matay gilubong. Mikunsan sa mga minatay. Itulag adlaw na banhaw. Misaka sa langit. Galingkod sa Diyos, Diyos magagahom sa tayo. Nandito mabalik siya, napahugong sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, nabitan sa mga santos, napasiluan sa mga sala, pagabanaw sa lawas, pinabuhin dayon. Amen. Magampo kita sa Diyos, Amahan, nga tinudlo sa tanang kabulahanan. Sa matag pangamuyo, kita moingon, imo ang kaming bulahan, Ginoo. Alang sa mga pangulo sa simbahan, nga ipakita unta nila ang tinuod nga pag-alagad sa Dios diha sa ilang pag-alagad sa mga tao. Mag-ampo kita sa Ginoo.
Alang sa mga pangulo sa gobyerno, nga muila unta sila sa ilang pagkasulugoon sa Ginoo, ug mutuman sa kabubuton sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan, nga magkinabuhi unta kita, niining kalibutan, dili lamang alang sa atong kaugalingon, nga kaayuhan, kundili alang usab sa uban, ug sa kalambuan sa tanang binuhat sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Monsignor Teofilo Kamumot, nga naghalad sa iyang kinabuhi sa timawa ug sa masakiton. Hinanali na untang mabayaw sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga magtutuong nangamatay, nga makabaton unta sila sa ganti nga angay sa mga sulugoon sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, himuha kaming bulahan diha sa pag-alagad sa mga isig katao. Pinagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Adlaw sa Pasko, kami abot, pagtutay kong gasa, kanimo bisan di kapos. Malako'y bulawan, sarang ikagasa, wako'y pulong, nawa malitok sa uban. Hindi ako mawin, tapos na kong awin, hinatag sa langit, umimo karon. Adlaw sa Pasko, kami abot, ay tutay kong gasa, kanimo bisan di takos. Walako'y bulawan, sarang ikagasa, wako'y pulong, nawa malitok sa uban. Hindi ako mawin, tapos na kong mawin, hinatag sa langit, umimo Mag-ampo kita kining sakripisyo, dawaton sa Amahang magagagahom sa tanan. Ginong Espiritu Santo nga nagpuno sa grasya kang Maria Santissima, masantos untan ini mga gasa nga niya sa among altar, kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Sanctus nga Amahan Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang nagmataron gayon, pasalamat kami kanimo kanuna ekstrang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Ayang sinagabot nga pag-anhi, gitagna nas tanang mga propeta.
masugugmang dili matukib, di matutuo siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan magbubunyag. Gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya nga nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami sa pagsaulog siyang pagkatao. Aring inaabot niya, kami nagaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo. Tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig. Busa uban sa mga anghel mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, nagsalaway kunong nga pag-awit. Santos, kay ikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Padala imong espiritu na pagsantos ng mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siya gawgalingon, mikuha siya agpan, pasalamat ug mipikas. Mihatan ni ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mo nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos sa panihapon mikuha siya sa kalis. Pasalamat ng pag-usab og midayeg. Mihatag ni ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini Panginoon ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo alang sa tanang mga tao. Aron mga sala mapasaylo. Buhat ta kaniya paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan, kanang tuos ka namo. Pinaagi sa imong krus, upang kabalhaw luwas sa kami. Aron paghandong sa kabatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo to, kay imo kaming giisip nga ngayang nga matubag mo alagad kanimo. Himo kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusa diha sa Espiritu Santo. Dunumi giniyong simbahan sa tibuok kalibutan, mahingpit kami sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pari. Hinuniyo sa mga igsuong nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila tanang nangamatay. Diha sa imong kaluoy. Dala sa tanan pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Makaambit kami sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, sa mga santos. Uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya.
Gihatagan ha kaniyo magkagagahong nga mahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-aambag itas itong amahan itong gamiton ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami Ginoo imong kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay. Mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming wala umon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Jesucristo ng kas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawa mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagpuyong naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo ko na manaag kaninyo. Pakitang panag-inig sunay. Magluwas
Glory sa Dios, nakawagtang sa las kalibutan, mula hanggang gidapit sa bangkete sa Ginoo. Lawas ng Kristo magkampo, kinakong sa kinabuhi. Mag-ampo kita. O Diyos, magagahom sa tanan, nakalawat na namo ang pasalig sa katulsanang dayon, samtang nagkaduol na ang pangilin sa kaluwasan. Maglugaw usab unta ang among pagtuo o gugma sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa imong anak. Kini ang ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit kamatayon sa krus. O itudlo sa bertud sa pailog, diya sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo, yang mong gihalad, alang sa masakiton. Hinawat na nag-antos tungo sa sakit ug balatian. Magkaamgong gipili siya, pero mahimong santos, na siyang kasakit, mayroon sa kasakit ni Kristo. Alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo, pinagi sa mong Ginoo Kristo, imong anak, na buhi ug hari, iban gas kay usa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahanturan. Atong pasalamat sa atong mga igsoon, sponsors ug donors, atong Choir de Sons of Mary, ang atong offers, Dr. Elaine Beth Erasga, Anon Artiga, atong pilgrims, Jesus Firm in the Fourth Community led by June and Stella Suan, World Apostolate of Fatima Cathedral Chapter, San Vicente Ferrer Parish, Catechetical Ministry, and Cenacle Group. No? Mga igsoon, umaning misa, no? Sa makadali lang, pabilin uban ka namo, kay ang Espiritu sa Pasko, no? Ang Espiritu sa Pasko na asa atong kasing-kasing among ipadangat nyo diha pinagi sa mga awit. With a prayer nga unta nga ang kining the Spirit of Christmas would bless everyone, no? Sa aton sa kapanimalay. Sa daygon nga unta makapanalangin ninyong tanan. So human sa misa kadali lang atong saksihan ang daygon alang kaninyo. Ang Ginoo man kaninyo. Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dali ninyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.
kusang napitan, labi na ipanahon na ng tao, manunugos sa yuta. Pasko na naman, lokay tuloy ng araw, Pasko ang nagaan, di habang kung kailan lang. ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay magkawitan. Pasko, Pasko, Pasko na namang muli. Kaming araw natin pinakamimiti. Pasko, Pasko, Pasko na namang muli. Ang pag-ibig ng kahari. Pasko, Pasko, Pasko na namang muli. Kaming araw natin pinakamimiti. Pasko, Pasko, Pasko na namang muli. Ang pag-ibig ng kahari. Pasko na naman, ukay tuloy ng araw. Pasko ang nagdaan, di naman kung kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Pasko, Pasko, Pasko na namang muli. Kaming araw natin pinakamimiti. Pasko, Pasko, Pasko na namang muli. Ang pag-ibig ng kahari. Pasko, Pasko, Pasko na namang muli. Kaming araw natin pinakamimiti. Pasko, Pasko, Pasko na namang muli. Ang pag-ibig ng kahari. Umuguti-guti na, umubisi-bisi na, nananalitan na mga pupila. Higit-higit, kukurang-kurang, pinaglalaman ang iyong mga mata. Iba't ibang panagutin, ating isabit sa puno. Buhusan ng mga kulay, dagdagan ng mga regalo. Tinitibok-tibok, sinisinok-sinok, nagtaghalando sa sabiti. Lupot-lupot, paikot ang paikot, manarang-manarang bituin. Dagdagan mo pa ng candy, Buones Joses sa tuwitan, habang lalo tumarami. Regalo mo'y dagdagan. Umuguti-guti ka, umubisi-bisi na, ganyan ang kurap ng mga bituin. Tumitibok-tibok, sumisinok-sinok, unahan mo pa ng kalalang bituin. Pring, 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 pa-pa, pa-pa, pa. Ha-ha, ha-ha. All of it all the way. Ding, ding. What fun it is to ride and sing a sleigh song tonight. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells. Oh, hear the jingle bells. There's no muffin when you're in an open sleigh. Everyone's so gay, laughing, ha ha ha, all the way. Bells and buttery, tingling, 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 dashing through the crashing snow. Temperature is 10 below. How the bells do ring.
Jingle bells, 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 jingle bells. Oh, what fun! Oh, what play! Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on the hills and countryside in one horse open sleigh. Jingle bells. Magsagyat ang mga tabi sana sang